Pero may ta. Naila taon. Magkalimtan na ita. Namutos na si Master mga katambay no para asa ni sir? Japan. Japan third floor. Manami diri. Og kuan. Ang buhat og letter cutting no. So may adlaw siya tanan ha. May hapon na dai. Karon kay anta June, ano sir? June 5. June 4? 5. 5 no? June 5 no. June 5 ron. Sure. Gahapon trim na gahapon. June by July na tayo, July. July na tayo. July 5. Adlong Martes no. So na day may nadawat nga kan booking. Kuan siya stage decoration sa dire gyapon sa Cebu Roosevelt no. Kuan siya senior high graduation. Kanya kitchen navy pa na siya i-design na mo dito. Kani siya, kani komputo si Master kani mga kuandra. Manami dire. So manaman may ay kitchen navy na tayo magkitag balik no kay kahit og binding nga video. So ato tayo magkitag balik sa kitchen navy. Put up na na dito sa complex. Mao siya. Bye. Ito kay ako naman ko yung mas. Bila ko ni mo ano eh. Tara ko ma. Bye. Sila ko uwan. Terus no ko. Dana. Ba't lang yun? Sura. Napa eh. Sa tao na eh. Ito pangagod ano eh. Terus. Grabe ha. Terus ginoo ko. Dana yung taon mga ga. Murag. Dagin maya pa si Musik Wonders Bukid. Consumption tas daan ani. Yo, what's up? May hapon yung tanan diha mga katambay no. So aron another day, another life, another blessing sa tutong tanan no. Karon kay July 8 na tanin nyo no. So ato pag last sa intro sa akong video akong gikisulti sa inyo nga July 9 na tayo magkitag balik. Pero kay karon may put up sa mong design. So, na-advance ito pa nagkitag balik, no? So, karon mga katambay, no? Naway good news sa inyo, ano nga. Karon niabot ata og 1,000, naabot na day ko og kuan. Ang akong channel, na reach na ang 1,000 subscriber, no? So, karon happy kay karon. So, danay lang happy jud kay ko. Di lang klaros kung naong kay not feeling well ko, no? Kay, ambot, labad-labad akong, ano ka ni? Okay ba kung sa'yo, anong rason, sa'yo rason, anong inanin ni basta kay kung bati rin punta kanahan lang dahil ko mga salamat no kang ano Konsehal Philip Tulingi no. Salamat kayo Pio sa pagtabang sa Pio nga nakabot na ko ni o ang kuan kaning 1,000 subscribers sa YouTube no. Salamat kayo. You know, I cannot express in words sa ano ko pagpasalamat sa mga no basta kay thank you kayo sa imong tabang nya karon kay ato ta mag-design ta sa complex kay ugma naman ang graduation sa senior high sa RMC no. Ato na ta pa dong. Let's go. Asa na mo? Tricycle. Ay, 1,000 subscriber na ko. 1,000 subscriber na ko. Wala, share lang ako. Share lang ako. Bot, narasa mga to? Ay, abot ko rin, sir? Problema dito mabot? Na-reach na ako 1,000, amigo. Congrats amigo. 1,000 subscriber na eh. 1,000 subscriber jud ka. Ang problema lang nato ang Watch hours. maglantaw. Para, watch hours hangyo ay taon sila kamutan na. Naghangyaw na ko ang tanan sa kuan katong mga subscriber ni Kanoy TV nya. Ay lang kay mo og ka kitawagan na kauaw nga pag-istorya sa inyong mga kaila ba. Limit lang kada subscriber maski mga 3 minutes. Matik na na. Unsa? Kumbati kayo. Hato ko na. Unsa day mo? Dili mo magmahay. Dili mo magmahay. Di mo magmahay. Malingaw lagi mo amigo no. Lingaw ram gyud siya. Magmahay, mas kamahayan pa ninyo nga murag kamo. Ako taning ano dili mi koy. Bye. Ikay driver na mo ron? Ikay driver na mo ron? Kumbate. Karon, ako may diton. Aman naman, gapon. Na, wala kita no.
lagi dito sa full video ba? Pasir mga katambay no, pasir mga ga. Ito sa ni pandari. Ndamon diri. Ya haki kalibangan na sa do. Sus, ganaw ko iringa. Yawa nga ngiri. Buang nga ngiri. Kasi ning ndamon ang mga gamiton dito mga katambay sa ndamon kay para igabot ni master. Kay si master ang seminar pa man. So igabot niya. Ano ta dito? Ako na ndamon nito eh. Butang ko na dito sa dosgit. Ako sa hakoton. Surado ni. Trespassing ta dere. Ahak. Lansang, way lansang. Bad trip ni si master mga ga. Murag kapunis lang seminar. Injured di ka di ay? Diba sakit kaya akong biyan sila pusog ko sa lang tubig ba kayo. Doa ka game god ya. Paguman, lingkod na, tubig na. Kaya abo sa LG. Dua na pod. Alas 10 na. Pila mo game da ka ni mo duha gabi de? Ano na? Nya. Oh, kumati. Kumbate gid. Lagi pusog ko sa lanig. Kuman ka dalag. Kao sa digagdaghan de? Oh, tubig. Oo. Salig man ay. Mbot. Ha? Tikman? Asa na ta? Balay. Musta ang seminar niya, sir? Okay man, minuto na. Liksi. Mo tag lansang diri mga ga. Lunglib pa kayang payag mong gibuhat mga ga. Mong diri lang ay. Kaya mo rag sigaw sa uwan. Usay mo ha? Sagun sa ayaw lang manok. Sagun sa sir. Sagun sa kumbate ra sagun sa. Grabe na yung buhay mo. Sa workshop do. Tibo show. Sa batok mo. Kahit may panihapon kay lawas-lawas na mong trabaho ron. Ano ko ron eh? Mingawa eh. Glitters, kartolina, brush, Basta pa ugan. itong bursay din. Kada sa'yo bayan ka yun. Dungan lang tayo. Inigwan eh. Pwede rin. Click mo na yun. 1K subscriber na lego, na-reach na ako. 1K. Ma-reach na ba ko na ni? Apa ko cellphone dami ko na? Busy. Buto ko lang cellphone nito. Wow, bantay rin. Mama ni mo gapil og sugo. Wa mo rin sugo. Mutaan na ra pa eh. Ito, may uyak na. Stricto rin tayo kung nagawag kami sugo. Buang natin. Oo, kang sugo. no? Okay. Papa na kayo. Sabi ni Papa na ko diri si Ramsey. Sa puto naman kayo ka pa. Ayaw. Puya kayo magpaabot. Kaya kita magpaabot. Badugaya yun. Kapoy kino. Kaso ka naman. Haso kayo. Oo, Pero kita ka na ipabuton. Okay ra. pero oo, nagpabuto maging Double-sided o yarn. Tiwas kining ubuha ron. Nakawin sa dito dong. Wala pa man ang skin na dito dong. Sorry, presubit. Sa Inday Dodong. Naho juga kayo. Mungkin hindi ako binutulog. Wahay dito. Sabi yun, Inday Dodong. Hindi dito dong. Daidong. Orag. Focus ang beauty. Para magkanang ko answer. Naglibog pa siya kaya di siya matubag kung sa'yo tawag siya. Naglibog pa ka, Day? Librehan kong share kay 1,000 subscriber na ko. Bali mo ni. Bisa ko yung malibre. Share ko pinalibre. Gaan sa dire. Kumbati sa dire, kumbati. Gara, sir? Di ko okay. Ay, tulog ka lang. Labag mo lang video eh. So, malamig taon. Kamera dong. Gamera na meron. Gamera, 480 ra. Pwede rin kamera. Ha? Si pangalan na ng tindahan rin? Way pangan. So, yunahan mo kaon og mga lamay nga barbecue no. Naadre siya na locate sa Tagi na sir? MH Del Pilar. MH Del Pilar Street, Rayat Bang sa Dayat Bang. Dapit sa Arbis. Lamay na lang barbecue diri. Pero may bago. Basta tindira bago. Tara, tindira gwapa kay lang tindira na. Tago mo sa. Malamig kaon anto na mi. Mana to ko ate? Paralyze mo? Paralyze?
Dili, katong burger steak ra. Basta, kato na tubig ba? Kani? Kuha ng tubig, te. Thank you, te. Burger steak ra na, burger steak. Librihan di ka kay 1,000 subscriber na ko. Pero sir, na libre. Miko, Wala lang. barbecue. Okay, 1,000 subscriber naman ko. Nang libre si sir. Si sir nang libre. Kumbate. Bate! Hakot. Padoon namin sa Ugo City Sports Complex, guys. So, tayo, design namin mga ga. After pila ka hours of ginabot tayo sa sakyan na, no? Kuha na kita ni. Tayo, sulti mo siya paabot ito, dugay kayo. Okay ra. Okay na lang. May nakapait ko sa maguwan, dire. Kayo? Lami kay daan ay. Chocolate flavor. Nagkuha rin sa hagdan dire sa shop na lang ni sir. Lami na kay mga kuko. Bago manicure. Sa Ato complex ba? nagkuha po rin import dire na si Injon. Injon! Gini. Tabang ni si Gawal Pisa, patabang ni sir. Kamerang duha nya. Ha? Kita may katulo na mo. Uwan dong. Kuwan na eh. Lah. Lain na siya bro. Lain na siya bro. Nagkuha ko sa hagdan ay. Samot kita kabasa na ni. Samot kita ubog sipon na ni. Hinay lang. Kay mabungkag ang kuan. Way bungkag gay ala patay. Sangit go, straw go, sangit go. Time check, 11:04 na kami sa Bugo Sports Center. Wala pa mi mahuman. Tara si Ganoy TV, tara dito. Mo attempt sa og suicide kay na siya keep siyang dughan. Ako lang sang gi-advise niya unya lang buhata og mamanhuman mi sa mo decoration. So dira imong Ganoy TV Sigbaw. Dili pwede ana tubag pa sa muha gyapon. Oo. Ano din no pwede oh. Di ka na mador guys Ganoy TV no. Yayaha binang content niya kita ibaglang kuan. Isa. Labaw ang ipon. Another day, another life. Kana dok apilang gumagko parawas katugon ba. So nara dito si Ganoy TV Sigbaw. Oh, muna na siya. Yaningon sa ako sa kunay mo content ron, ako lang kunay mo content kay nagbuhay-buhay pa siya, buhay niya, buwis-buhay. Net. Isa na net. Isa kay mas shorta sa kuan kay dapat may senior high, commencement pa, yan napay team. Isa sa net. Ikawat na sa Igbaw net. Kaya tanan ako net, ma-short jud daog dako mo nang isahin na gamay. Mindahan niya rin. Backing ka. Change vehicle. Sibugaw. Sambuanga Sibugaw. Tari Minoy! Salamat! Reds lang, Reds. Lapok. Hindi naman kumamambak. Bye, gaw. Pagman taga ano eh? Ha? So, nauli na may mga katambay, no? Ako diri sa payag nilang share karon. So, wala na matiwas mong design pa, wapa may kahuman. So, ikaw ugma to, ugma to. Ibaw na mo. Ipakita yapon ako sa inyo ang output na mo, no? Ang output ni namo ni Master. So, aron wala mo natiwas kay hibilin sa eskwelahan, no? Ang team hibilin. Tungo sa dali nahibilin noon. So, ugma ta nyo kita balik, ikaw mo na to. So, ito kita sa inyo ha nya. Karon kay matog sa ko. Yeah, at sa pagnon kay silaw kaya. Kita tayo balik ugma. Ay mukha wala. Pared eh. Kan di pamahaw mga katambay oh. Wala wilig ko. Malagwiling ko basta saktos pamahaw. Dami ang ginagsunod na yun oh. Tinuwa, isda, pasayan. Baboy nga para high blood.
Tao lagi mo na. Kuha kita mo sa. Kapoy kaya na. Labok na dong. Ako kayo. Burial. Burial. May tambal ko. Ay, buntag na eh. Kuha kami sa nahibilin. Pwede. Na, bilin gabi. Mama, puntang dito. Ayo, Nay. Ay, matay ako. Linya-linya deh, ay. Ha? Sugod na, sir. Sugod na. Basta na ako. Man namin mga katambay. Tara. Man namin sa backdrop. Kaya man naman ni. Manguli na ni. Adto na mi. Kay kuha na. Kapoy na. Ya. Daligo. Kiti dagat. Burial. Okay, bye. Nah, bugnaw ni mo yung ga. Bugnaw ni mo yung uwan man. Uwan init. Siguro wag yan din ang basa kaya na. Bisag imong uyong, mahimo na sinabaw. Kaya bago man sweldo. Kao na dere. Di na niutang ga, di na niutang. Oh, May giniinit na. may. Do, ngano do? Nagkuha na 5 nyo ga. 5 na ga. Musig nagkuha ni. Gis ni. Nagkuha mo kina. May noon. Bugas mo. So narin ako sa mga gano. So that's all for this vlog. Ako siyang tapuson kay malakaw pa ko dito ron. Graduation ron nila ni Kuan Gaw Martin og ni Gaw Jake no. So congrats sa inyo ha Gaw. So mardili ako maka-video kay marag taas na ni. So before tayo tapuson no, gusto lang ko mga salamat sa inyo ha mga gano. Salamat kayo sa inyong suporta no sa ako sa akong pag-vlog no. So kung dili tungod ninyo, dili ko ni maabot nga makuha na ko ang 1,000 subscriber no. So salamat kayo sa inyo ha no. Sa mga ni-suporta sa kuha sa akong pag-vlog. Thank you juga sa inyo ha guys. So gani siya, big achievement na kay ko ni nga nakaabot ko 1,000 subscriber no. Kaya naabot naman nato ang 1,000 subscriber mga katambay. Gusto ko mo kuan sa inyo no. Gusto ko mo hatag sa inyo ha. Gusto ko mo bawo sa inyo ha sa inyong suporta sa kuha no. Manghatag ko no. Manghatag ko og kuan 200 pesos worth of load no. So ako tanong na mga katambay ko anong ta kanang pintos na to, pintos giveaway no. So basta nyo kang makadaog sa ato ang ipanghatag kay taga layo no. So load na lang 200 pesos worth of load ako ipanghatag no. Inyong button kuha kayo. Simple kayo. So makita ka nga video yung unang button i-visit akong YouTube channel no. Ato ka dito i-click na mo subscribe, dili ka man i-like nimo ang video, dili ka man pwede ka mo comment, pwede sa dili ka mo comment. Ikaw man screenshot nga naka-subscribe ug naka-like na ka sa akong YouTube channel. Kaduha dahil ato ka sa Facebook page nako. Mo siyang i-like, i-follow, dili ka man screenshot nimo naka-follow ka, dili ka tulo. Imo siya i-share nga video no. So kung ma-share na nimo nga video, mo-notify mo na nga na-share nimo. So kanang i-appeal ka sa ako ang kuan basin bunot system ra nako or roleta, baya roleta. So kung ikaw ang swerte nga makadaog mga gano, kung kisay maswerte makadaog, makadawat ka og 200 pesos worth of load from Ganoy TV no. So maro to siya, nara siya ka simple, nara siya ka sayon. Maro siya, tara madlaw no. Naot ko nga nalingaw mo no. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe no. So salamat juga kayo sa inyong pagsuporta. Nakapunta ko 1K. So that's all for today, Ganoy TV. Anay out. See you.